Hatagan gayud sa Ginoo og hingpit nga kalinaw kadtong mga tawo nga naglaom ug nagsalig kaniya sa kanunay ug wala sila laing gisimba ug gialagaran kundi ang Dios lang nga mo'y tag-iya sa atong mga kinabuhi ug tag-iya sa tanang butang dinhi sa kalibutan, tag-iya sa langit ug sa yuta, tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon, igsuon, nga siya gayud ang batong dalangpanan nga dili gayud matayog, dili mausab ug dili mawala hangtod sa kahangturan. Busa, igsuon, bisan unsa man ang unos sa imong kinabuhi karon, bisan unsa man ang bagyo sa imong kinabuhi karon, bisan unsa man ang mga problema sa imong kinabuhi karon, salig lang gayud kanunay sa Ginoo. Ampo lang gayud kanunay sa Ginoo. Siya lang gayud ang saligi. Tungod kay siya gayud ang atong dalangpanan ug kusog nga dili gayud matayog. Bisan kuso-kusuon pa kita sa mga problema ug tentasyon dinhi sa kalibutan, mubarog kita nga lig-on, makasurvive kita tungod kay naa tay Dios nga mao'y mutabang kanato pag-overcome sa tanan nga mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. Lig-unon ug tabangan gid kita sa Ginoo ug dili gayud kita niya pasagdan. Isayas 26 bersikulo 3 hangtod sa 4. Hatagan mo, o Ginoo, og hingpit nga kalinaw kadtong kanunay nga naglaom kanimo ug misalig kanimo. Sa bersikulo 4, saligi kanunay ang Ginoo kay siya ang atong batong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa hangtod. Busa, igsuon, sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, siya lang gayud ang atong saligan. Ang Dios nga mo'y atong dalangpanan, ang Dios nga dili matayog, ang Dios nga dili mausab, ang batong dalangpanan nga dili mausab ug magpabilin gayud hangtod sa hangtod, mao lang gayud ang atong Dios. Bisan unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi, ang Dios walay pagkausab. Andam siya nga mutabang, muuban kanunay kanato. Busa saligi kanunay siya ug laumi kanunay ang Ginoo ug wala nay lain pa. God bless sa tanan.